Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Grasyang ginama sa SED Marketing Incorporated. Salamat kayo, Lord. Thank you sa mga grasyang imaghatag ka na mo. Thank you. Ilabi na sa mga produkto sa SED Marketing. Okay? Salamat kayo, Lord. Bueno, ang sutang po ka na ito nakatagan ng pagtagan ng pinadakin ni sa kababay nga mapatawag ng singan nga Talia. Kini gibawatan ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaisunan ang atong sender si Talia. Kini pagkasugarol sa bana, dako gud kay ning problema sa asawa. Mao nga daghang mga asawa kontra kay nila ilang bana basta manugal na. Kini akong bana dugay na ni nga wa na manugal. Kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga pahitabo. Maliman nang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging. Oy, si Bioga, unsa man? Sino? Hansa sangan? Wala ka na ko kaya timinon. Timinon naman. At timanon na ito atong business. Business pa. Kay business bitaw na. Negosyo ko na. Way na dato sa papanarbaho ka. No, negosyo. Nya, madato ka tanay mo negosyong kwek-kwek og tempura. Dato. Uy. No, nagdiha, hilom diha, oy, mapas mo mga usahay kay maghuwat patag dunay halin para ipalit og bugas og sudan. Oh, sa pagkakaroon, wa pa. Pero someday, somehow. O sa noon niyo mga billionaires sa tibok kalibutan ka rin mga banar eh. Bodo si Bioy, mura ba kag nagdamgod dag alas 12 udto. Tingnan lang. Masyak na niya ka. Asa man ang kuhan, kining... Nunsa? Ang akong baon, asa man? Man na, nasudan na imong bago kakita na ng puno naman na. Sa may sudan, kay pabaw ni mo na kulay. Unsa pa, syempre, ang imong paborito, ang buwad nga tabaghak. Siguro di ba ko? Tabaghak? Ay, tabaghak naman eh. Tabagak! Oh, Buwad lagi. nga tabagak. Buong na lang ta. Wa may buwan nga tabaghak. Ikaw na tabaghak, ikaw na tabaghak. Ga, pasensya na gid ka ha, unsaon nga. Lechon tato akong ipabaw nimo. O di ba, crispy pata? Unya, nga nung naunta man. Aw, naunta gyud kay unsaon nga kutubra man ta sulti, wa man ta ikapalit. Sagdan. Inig ulit na ako, basta mahurot ng tempura o quick akong baligya, magpalit ang lechon. Ay, ni Masibyo, pila raman tayo ginaansya na, oy. Kun imo nang ipalit og lechon o crispy pata, ugma tingalig asin na lang atong sudanon. Ikaw sa no? Bray, bitaw siya. Ay, sige. Makajakpat na ito. Basta maning kamot lang ta. Muduo ram ginatong swerte ba? Ay, may lagi unta si Bio. Swerte unta. Pero ambot lang, kanusa pa ka ng swertihan na imong giingon, kanusa pa na mo abot. Ay, sige lang ka. Pasensya lang. Antos lang muna ta. Unsaon nga, wa mo ko tao ni kurso nga nahumanay mong bana. Kaya ako biya, pangandoy biya yun ako nga, maharuhay nga ito pagkuyo. Pangandoy ako nga makakupot o binandul ka kwarta nga madato ko. Magkwartahan ko sama sa kong tatay. Ha? Kwartahan na imong tatay. Dili, mausa di yung pangandoy. Lakaw na si Bio, way lami. Mutiwas kong katulog lakaw na. Basta likulin ako. Magbaboy ta. Sabi ni ay, Lagi. bot-bot ng imo si Bio. Di rin magtuo. Gahapon ba yan, niingon ka nga magbaboy tayo ni kagabi eh. Sama. Usa may gisuman ito gabi. Chicharon, O si Saron. baboy. Oh, baboy gapon. Ilong dia, galal ka lang. Ipanghambog to ni mo imong gidagabi yung chicharon baboy nga perte pa yung hupasa. Hupas ko taon. Hupas bitaw, inikingkib ni mo muratag kakit-kit og dila sa sapatos. Kana dila sa sapatos ba? Ay, naunsa baya ka. Bisag unsa pa na. Pero,
nagtuman ko nga baboy ito. Ah, kido to chicharona. Lakaw na. Tempura! Quick, quick! Tempura! Kuya! Kuya! Ano sa na, kuya? Yung mga kuya! Arang, next customer. Ako doon. Ay, untay na! Oh, quick, quick, quick! Ah, quick, quick! Oh, tempura ba? Ah, tempura! Oh, quick, quick! Sa mga kimaligan ni mong kuya? Tempura o quick, quick? Quick, quick o tempura. Mabuang ko ba yun? Recorded by X Thunder Gaming. Pila may mo yun? Wa ko yung isang tanan lang ko. Ang tempura ba? O, quick imong da. Quick lagi yung tempura. Pila may mo? Di, lagi ko mampalit. Manunawag mo ka. Man ko manawag. Ikaw ang bidool. Mutan na mangguga. Kana, nangutana ako. Pero wa mo ko mingon nga mapalit ko. Nga naman di mo utana. Mapalit ki di ay. Hakang bayuta kay. Dere kay. Oh, nagtapila di ay na. Tanang sa tag-20, pala may mo. Di lagi ko mapalit. Yo, anong mutana mga? Oh, mutana, mapalit di ay. Sunod ang ipong ha? Kundi kang palit. Sunod sa kuya, ayaw gduol kan mga tana lang. O tawag mo ingon ko ng palit ko. Ano sa gduol, oy? Nahang bayuta, oy. Di mong kaliwat kas mong kanahan, ha? Lahi man ang mga tana sa mapalit. Mapalit gani ko. Mingon jud ka nga. Mapalit ko kung mapalit. Tagpila na, ingon ana. Hamaw ba? Deo na, oy. Nahag na mo, oy. Quick! Tempura! Quick! Tempura! Quick! Pila na. Dahil niya baligya. Kinsa naman day na nimo? Isuroy naman yun ako. Pero di niya baligya. Magbot ka. Inahak ka. Pwet! Init eh. Puyaw eh. Padali ko ni mo nabalik si Bio. Nahurot ang tinda ni mong tempura o quick. Hurot ba eh? Busit mo ng adlaw ah. Nga naman. Naamang ko'y bata ng utan og tagpila. Unya di mo dahil palit. Nga naman. Wa man siya mo ingon nga mapalit siya. Ang utan na naman. Utan na siya na ako. Tagpila ko no. Ay, unsa ni problema na si Bio? Tanang tao, may katungod ng mangutana. O lagi, pero dili ka mapalit. Di na lang sa tuntang kamutana. Kay hasol-hasol tumata eh. So ba dia si Bio, oy? Kanya hayrang wag, yoy. Wag yun kay halin eh. Gamay ka na kay halin, kay init ka man kay opir mi. Ay, natural init kay no, kay kapoy kayo singgit, handos ang kariton. No? Nagluto pa, unya init pa jud kayo. Ay, wa ingon ang klase trabaho eh. Masaba di ay, naanak na trabaho kapoy, oy. Kawag yun di may buot, maghuna-huna. Katong bayuta sa utay buot. Saba di ay? Sa sobra. Maumbitaw na. Basta mo ta na gani, palit dira. Mao ba? Ano hala, sige. Asa mo dapit ang kulon? Ha? Nga naman, palit kas kulon? O, tanal ganito. O, mao na di ha? Ikaw rabi tayo gaingon na kung mangutana, kinahanglan mo palit yun, palito ni mo kulon. Di man na quick. Kakidot ba ni mo? Eh. Duda ko nga high blood kay ni akong bana kay dali man kay masuko. Mao nga ako na lang sa disyang gisabot kay basig maunsa pa. Unya to. Oh, di ara imong baon ha. Nanasang tubig diha, nas imong bag. O, sige ka, aris ako. Sama ko ni mamaligya ro dapita no? Nga naman upalit ka? Tanal ganito? Mao na diha. Dili ko mo kay mangutaan na mo palit na lang gyud. Mo na ibutang permis imong uha aron dili ka ma-high blood ha. Ay, sige ka, aris ako. Balik. Tempura! Quick! Boss, tempura ka? Quick! Tempura, quick! Shh! Boss! Pura mi. Kinila, laro mapalit eh. Napila mo na. Tag-20 ro busing. Pulo ka buk tempura. Pila man imo busing. Tag 20 ang tulo. Tagay lang ko balik 20 we. Okay busing, okay. Kini busing. Anong daghan man ang mga tao diha? Sugalan na diha. Naibingkuhan na siya majungan. Mao ba? Mao din daghang tao no? Ang ari diri tambay kay na dagang mamalit. Awam kay tinda diri god mo nang ari diri tambay. Mao ba? Ora ta taod. Ini panggawa sa nang manugali og bingo. Mga on si mo tempura. Mao ba busing? Ari diri. Karong tataod. Kay napamain duwag bingo. Urot lagi na imong tinda lagi. Ga, ay lang sa paglutong sudan ha kay niya ko'y dang sudan. Ibong paborito. Saba da si Bio ay paborito. Imo lagi ng paborito. Unsa lagi nang sudan na? Humba nga baboy. Paraw ka.
Ano magaga? At tungo sa adlaw, pertigan mo sukuha kahit si Taron baboy akong ipalit para nimo. Karon na nga, baboy na gini. Humba na gid, humba. Pero nganong karon pamansag ka anak mo palit nga karon gibawala na mo ko sa doktor. Ha? Ano gud? Nagpabipi ko dito ganina sa sentro, taas kay akong dugo. Mong giingnan ko sa doktor nga bawal ang baboy. Oh, mao ba? Na, ako'y kaunan ni Ron. Ningon day ko, nga di ko mukaon ana. Ay, blood nga ka. High blood bitaw ko. Pero di pa ni makapatay na kong babuya ni. Abi kay gigutom ko. Abi. Nga high blood ni mo. Do, tuo man ka maura pataya oy. Di Oh, bitaw na pirmi. Oh, sa ato pa. Kung dili pirmi, okay ra. Oo, basta kay di lang kadadlaw. Di. Agi, tao niya. Bantay bitong unsa ka? Ay kabala ka Sibyo, ug atakihon ko na amang ka. Sila ako. Sige pasabot nga. Ako, ikaw, huwag takihon. Ako mamimatay. Dili oy parawas di mo huna-huna. Nga manggog ka nga okay ra o katakihon ka kay na ako. Okay ra lagi kay naa man ka nga may makatabang nako. Dili kay ikaw may mamatay. Oh, Taka lang kag sabot. Hanggaw bis naong nimo. Pwede day na. Ako'y atakihon niya ikay mamatay. pwede ko. Amo ganun silingan na una. Yang asawa ang namatay. Nya. Aw, siya may gilubong. Kidoy agit. Recorded by X Thunder Gaming. Uso kayang halin sa among baligya nga tempura og kwek-kwek ning mga nangaging mga buwan, pero karong mga simanaha og hangtod karon, pirmi man ming lugi. Uy, unya to. Luya man. Lugi na sa ka. Oo, day. Unya. Huway sa ko, kapoy ko. Sige, sige. Yan sa kwarto, day. Yeah, words murag pirmi naman ni. Nagduda na ko sa mga lihok sa kumbana, kung unsa gyud mga binuang nga gihimo ani, mao nga ako lang yung gipanid-an. Hangtod usa ka higayon ana, ako siyang gisundan kung asa siya paingon, asa siya magpunduhan. Unya to? Ay. Uy, stay. Anto ko, mabaw na ko. Di ana na si mong bago, ako na nang giandam. Amo ba? Anto na ko. Sige. Kadali, hello, kadali. Awa ninyo nga, malipayon kaayo. Payon kay nilakaw. Inig-uli, inig-udto, magmingoy-mingoy na. Unya mo ingon nga hinay kay halin. Makapaduda na kitinis tananda, pero na lang ingon ani. Karon lang yung kang Sibyo, ka. Sundan, teka. Way kalibutan si Sibyo, gisundan ako siya. Asa juga ning panuhak pa ingon. Oy, niliko sa may iskina. Saan ang lugar diha, oy? Pero ako lang sa sundan, bahala na. Di siya makailain ni akong takuban. Magbinuang ka ni karon, magbinuang kang Sibyo ka. Ibtan tagi ko kasi magtumoy dire. Naulit na dahil ka Sibyo. Kuya kayo. Onya, kumusta naman imong pagpaninda? Kusog ang halin? Dahil na kayo. Undang na tingali ko pa, nabuhi agaw eh. Mau ba? Nga naman? Inay kayo, alkansi ta. Gede-gede, puwes ako. Kuya kayo. Ay, saglakaw. Ikaw ba? Baka kung ikastanan sa. Nahibaw ko daghan kang halin. Karon, sultis tinuod, kung asa imong halin. Asa! Alkansi, ligat tamingaw kayo. May halin. Di ka mo sultis tinuod nako, ha? Ino may halin? Makapakita gani kong ebidensya nimo, buot ipasabot. Layas ha, o wa na kay balikan kay magbuwag ta. Kung kay na ko sa pitag gaga, ha? Nakasabot ka, ha? Dilim nyo ka kamtuwa ko. Ipagawas na mga ebidensya, be. Sa manuong gawin, bit ko na mo ay. Baka ko lang ko sa tanaw ka. Sobra pa. Ha? Sa tanang bakak yun ang tinuod. Na ako ebidensya nimo, ha? Nagtuo kang wati ka sundi, gisundan ta ka, gibidyuhan pa. Sa'yo nahurot imong tinda, pero nahurot ang halin hanggawa ka. Ha? Kay imong gipostas bingo o niya na pildi ka. Ug ni anay, klaro kay video, ha? Klaro kay video nako. Kana, munigar pa ka na ikaw, ha? Sulte. Kay post ko ng imong naong na lang cellphone. Ha? Kana, kinsa man na? Ha? Di ba? Ikaw na, di ba? Tubag! Oh, ako di ay ne. Ikaw na lang? So, unsa may gipaabot nimo? Layas na kadahan! Oh, layas ko. At tulog ko lang. Ay, nagbalik, ha? Ang kanahan ni Layas gyud. Ang ako unta ato nga maleksyon siya ba nga dili mo intra ng sugal, pero wa na magid mo balik pa.
nabalaka ko kay basig unsa na nahitabo ba? Basig may nahitabo ba ron niya sa dahan o unsa kaha? Ang ako, kung ako sang ipapangita, lain sad kaayo. Akong gipalayas niya ako nang ipapangita. Unsa akong buhaton, uy. Unsa man og kamo ang pasultihon? Salya. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Talia, Ate Pres. Ang kaning Talia, si Talia, Talia. problema ni Talia. Ang iyang problema, Ate Pres, kay iyang bada ba sa una, dili man ni sugarol. Nya, na maligyag koan, taho, o unsa pa na diha. Karon, quick, tempura, taho, basta daghan siya gibaligya. Karon, natimingan, Ate Pres, nga, nasumok siya atong sugalan, natakdan mi noon siya sugal. Pero sige mo siya binggo. Oo. Sakpan siya asawa, gisundan, kay buong man yung asawa nga wala rimit-rimit. Nabuang sugal. Nabuang aning sugal sugala? bingo. Bingo, Ate Pres. Bingo. Bingo, dili kay balingaw sa kaning mga bingo-bingo Ate Pres, no? Nakasuway Oo, pero- na kana Ate Pres. Oo, pero kung dito ka makabingo, dako ka Mapili? mapildi. Mao ba? Kay o ka na mga card nila, ka na pag imong pataran, Oo. say pila man doon ay usa ka kuan 50 pesos. Sana bitaw? Oo. Kami anha mi atong usa sa mga tindahan nato diha just Gisano Ate Pres diha. Oh, sa suro bi diha apil mig bingo si Lisa. Timingan nga nakadaog ni Ate Pres. Nakadaw ka? Nakadaog pero to gamay ra gud, to 5 ra gud. Oo. Oh, Daghan tali mo nagbahin? Oh, 100,000 ang premyo, nilabay ko, why nakadaog sa 100,000 Paglabay o... paglabay ko usa, ako ada yun. Uy, Usar yun ka number, ako ada yun. Ako yung nakadaog. Unya. Sa katong ilang konsolisyon. Gamay ra di ayaw ko. 2005 man, 2005 man. Ah, di ay. Nya paghatag sa 2005, mauli lang dahil sa dayon misilita wala. Ano ko na no gatong Di man kay mihingo ko ana na na bingo. dili na gyud ka nang surti ani sugal Oh, tinuod. kanang gulyat. Na gyud na sa di malason ka Malason, dili. oh. Oh, pero na gyud dali kay makadaog. Oh, tinuod. Si Jo ani Jo, likat sa. Bilib ko ato niya. Permit ko ato nakadungog nga dagko kay daog sa Sila bingo. karon ani pulis sila si Uyeng. Sa iyo si di ay. Delisa. Delisa Sevillano. Di Awa ay. na may mga Ato na byuda sila. man sila puros. Oh, lingaw-lingaw lang. Lingaw na lang. Wa na lang. Wa ka na bang wala gamit ilang kwarta ba? Lingaw lang nila daw. Oh, naisubra. Sabi na mga hatag na senyor. Kung ano sila Ate Pres, kung ano sila bingo Kana hatag bitaw sila. mga tag na gani senior maklar makita makuan ni mo may bawang kadagan kay tiguang magpanon sa unya mga restaurant lang. Dagang kay Nindot sabihan ni mas senyor Ate Pres no kay 20% ang Sa may nakanindot ano mas senior na ka nga magtakiang na ang uban Na ikaw, kay dako ano, po wala kang ang magtakiang. tuod kaya Be. kaya ang imo anda di Uso arthritis ka. na to. Pero- Pero uyag kaning arthritis pero na na kay tibulyat. 20% nga discount. Oh na Sa mga sa tambay. kaon. Mao ni nga akali balik tag talya Ate Pres. Ge. Mao ni ang problema ron kay binuangan niya layas ha. Wa gyud adilayas diretso ana gyud balik Ate Pres. Iyang bana? Oh, nya iya ang gustong pabalikon pero unsa man kay maayo nga ako na matong palayas, maayo ka pabalikon. Sige na lang, uy, pabalik ka. Isang gipalayas taon, uy. Bam, unsa may basulti na to diha bam? Ang layas mo! Ko lang baon. Hanggaw bas na Kunay mo. po sa kumama, Ate Pres. Ay, Oo, ay. Ang layas mo! Mga tapulan. Wa, Ah, ang kanang tapulan sa Oslo, dili man na tapulan ang lito ka na. Ang termino ni balanghon. Balanghon? Balanghon. Mga balanghon mo. Murag hapit ang balanghoy. Mga balanghon mo. Kaya yung mitiis. Huli ako isugnod ron. Kaya huwag mo mga sugnod. Oh, bitaw. Uyaw-uyaw mama. Paglayas mo. Nga dagkon mo kaon. Nga dagkon mo glawas. Mga balanghon. Pagkaugma, nang gunaw may sa among uma, ni agi ang kumari sa kumama. Karon. Nag-istorya sila, may tungod sa ilang mga anak kabuluyagon. Kaya sa kong mama, ako bitaw no, ako mga anak ako nang pangkasabaan, ako panghinginan, pero mare, kanang sa mga dila raman na, dili mo na kinasingkasi. May imong mama, ana, ako nga maganato, dugay may magmata. Sa buhi pa mo. Dugay may magmata. Dugay. Sama, oy, sa buhi pa mo. Ako mama, dugay may mga mata, mano mama. Uy, kakaon may mga manok diha. Ako sa dati presdo, tingali tungod ni sa kadang pagtratar bitaw sa imong ginikanan nimo nga kuan. Usara kanas ko papas bugbog kay papa na ko sa YouTube bata, mga alas 5. Hindi mga alas 5 media, ana ora bitaw. Ana? Ang bumbong. Oh, ana ora. Barong bitaw lang eh. Ngano Doy, man? makadungog mo. Oh, ana. Barong ni. Ngano man? Ang barong na. Nakuha na sila. Bunala. Oo, nga. Bunala, Kinahalan bunala. mata na. Grabe ito ako, papa. Kinahalan mo mata Grabe na. ka kuan. Diya ka libiyang batanon pa, bata pa talad. Nagdugay biya ko tamang mata, no? Lami kay ito. Oo. Kami kay layo Ngano kay ka, puso anak? sa mga sa una mo tinangay mi tubig. No to nga buntag sa iyo nya joke ito siya. Buntag sa iyo Kaon kinahanglan mo. na siya. Ah, Ano di lagi ay. mi?
Huwag na barog na. Ado na disiplinado Oh, mo. disiplinado. Pero katong igsoon sa mga apuhan Ate Pres, igham lang daan mo, kaya pa nakuno ka. Grabe yan sa ighama. Diha sa nanay Pwede mo mo. itong isuga. Ayaw sa pag igham nga makuyapan, hapit kuyapan. Pwede ko nung isuga, kay ka na galing pukawon ni mo siya, kay nanglan, pila ka doon pa kagikas gigdaan. Kay nagduhog na itong sundang. Baba? Oo! Sa, nagduhog. Nagduhog na og Nga sundang. naman. Kuyaw po na Iso to. ka niyang Kuyaw po na to. Kung ano, Balik ta. daman siya. Karon. Sa gulat, unsa yung pangutanan, gipalayas niya. Di palayas Yung niya bana. yung bana nga si Tino niya pabalikon ba kuno niya pero si Bio di ay pabalikon ba kuno niya niya. Kisa tingnan na itong sinder. Si Inday Talia. Talia. Ano akong basahon na Italia ha? Murag mahinuklo dyo ka ni, murag makarelate dyo ka ni, murag matandog dyo ka ani. Genesis 3, verse 16. Umingon ang Diyos Amahan. Dungagan ko, umingon ang Diyos sa babae. Dungagan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo. Ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan, bisan pa niini, mangandoy gihapon ka sa imong bana. Ug siya mo magbuot kanimo. Sa ato pa, tinuod yun kay iyang gingin lang karong sige gapon siyang pangandoy. Sa ato pa, kanang na ang imuhang bana inday, kung tinuod man nga wala si magtaron sa trabaho, dili sa yun ang trabaho. Siya ba nag-ingon nga init ug uwan, maglakaw na siya kay magsuro siya ng quick ug tempura. Unya, nabuang sabihin ko, imo nang kuan day, kanang imo na siyang hinahinayan nga, imo bang tambagan ba nga, ang imong singot sa pagbinaklay niya, imo lang iduwa diya sa sugal niya mahurot. Sino na kana mao gid importante. Ayaw lang, imo sang dapugon usahay dayon, ayaw lang. Nahilayan lang istorya. Unya karon kay nilayas man ang problema, iya babalikon. Mauna. Iya bang atuon. Mauna din nga. Ason. Babalikan lang dahil karon dili mabungkag ang inyong pamilya. Ang kanabit tong nahitabo karon nitong sugilano. Daghan man na sa ato gulyat. Ha? Daghan man na sa ato nga muduwag tong ets. Daghan man na. Its. Oh, daghan man na. O kanang sa online gulyat o singa na Email. Scatter. Scatter. Oh, scatter. Oh, kung na itong wala na Scatter. bingo, scatter mo ni kabuangan. Gani kanang naang uban mo hinungas magsigig away. Naarog yun na sa asawa. Ang bana na hinayan og tambag, unya ang kwarta kana kung mahimo, ipuson, dili scatter, dili isugal, dili bingo, dili itong ets kay mapilde. Lain ubang mapilog sugal gulyat mo pa nilang maayo kuno ana inigdaog mo. Undang ka dritso. Palitan madyong, undang ka dritso. Palitan hantak, undang ka dritso. Oh, Basta unya, daw. sunod, mo kuha naman po ka, mo sugal agapod ka, palitan madyong, undang ka primero, pagkasunod pila ka simana, per kaadlaw, balik kag madyong. Ay kaduhat sa dati pres, kana kuno musugal ka, ni kadong ni mo mukalit kag tindog kay mo undang, awayon ko na kasi mga kauban. Oh, manuyo yung kauban, labi pildiro to. Malag maingon ka nga, mauna lang dila ha, pila ka dila ako. Ana, okay ra. Mauna lang to dahil. Isulti da na ti pres. Isulti daan. Ano nga magdali ka. Mauna na to nga naarugin na nimo dahil kay mo ipagaingnon kanang nang ikaw may tarong karon. Pahinom dumi ganay mong bana. Apan balik ta. Usa tong yun mo pres, ug kay mo mata. Usa to? Ay, mama na ako. Oh, sa Buhi pa mo. Ano ka magulyat sa to gulyat. Anara. Ano mo? Kana paminaw na niyo sa bana sa nang orasa. Lasing ko Mga- step down. Lasing ko midya. Sa amo, mga 9, nangatupa ba mi? Mga anak ba, mga tupa, mga 9. Yung Ay, wala mo sa ako. Mama. Alas Ano 3 ba? hapon. Ha? Alas 3, alas 2 media. Nga, nagbata Mata? mo? Dili, gingnan ko to. Oh. Natulog na ba? Ah. Tama ko na, natin ko naman doon. Kuna ko, ipaso. Diha. RMN